sa pagsulay, bisan nabati ang kabudlay. Magpadayong maalagaron sa tanang panahon. Mga hagit sa panahon, mga panglingla nga madanihon, mga suliran nga nasinati karon, barug batan-on. Kini si Kuya Arjeth, ubadi ko ninyo sa pagpakigambigit o pagpakisayod ni ining sugilanon sa atong mga kabatanunan karon. Barug batan-on. Kapit lang. Laban lang. Palalampasan din natin to. Kaguol, kaluya, kahingawa, kasakit. Sagad kini nga atong mabati sa atong panahon karun. Hilabi ni ining hagit sa panahon ug sa kasamtangang kahimtang sa atong nasod ug kalibutan. Wala usab makalingkawas kitang mga kabatanunan sa linghod nga panghuna-huna. Nagsagubang usab kita sa mga kanlaing suliran, sa kaugalingon, pamilya, palibot o sa sagad nga sitwasyon na atong nahimutangan karun. Usa si Eliza ni ining susamang kahintang diha sa hagit sa kinabuhi. Sa atong namatigan, wala ni bisan kinsa ang makasulti na siya usab apektado sa mga hagit sa kinabuhi tungod sa iyang pagkamadasigon o pagkamaayuhon sa tanan. Apan kung atong palawman ang atong pag-ilakan niya, dinhi nato masinati ang kabugat sa iyang mga suliran nga gidaladala sa dughan sa dugay ng mga panahon. Sa iyang namatunan o buod, buwag ang mga ginikanan ni Eliza, ingon man sa mga kaigsuunan niya nga nagkatibulaag o dili mayungdagan sa kinabuhi, ang nahiaguman karun, ang kasakit sa iyang amhan, ang iyang nasudong o nasinati, gipaagi sa paghubog-hubog, kasuko o kapungot ni ini na sa lupilang mga anak diya sulod sa panimalay. Nasinati usab ni Eliza ang diskriminasyon sa iyang mga kaedad o classmates tungod sa iyang pagkatao na isipon tang tumboy na una sa tanan. Iya nang nadawat diha sa iyang kaugalingon. Rejection, the specific term na atong matawag, apil na usab ang pagpambuli sa iyang mga classmates o bisan sa giisip niyang mga barkada na mauhinuoy nagdala sa daotan diha sa paggamit sa sigarilyo, inom, syabu o uban pang daotang impluensya sa iyang pagkatao. Sa pagtuo nga makalingkawas sa iyang nahimutangang suliran, sa panimalay man o sa eskwelahan o sa kabarkadahan, wala niya nabati ang tinudanay nga support group o good influences. Struggling for survival sa iyang pagpaningkamot ng eskwela, bisan sa iyang pagka-working student, padayon sa pagpakigbatok sa dagok sa kinabuhi, low self-esteem o self-worth, ubos kaayo ang iyang pag-ila sa kaugalingon. Depression, no way out. Feeling alone, deep and prolonged sadness. Nangita siyang taong na makasabot, mudawat kaniya o mahigugma kaniya sa tinuray. Naapabay tao na kaya siyang sabton, dawaton og higugmaon, kung siya mismo sa iyang kaugalingon dili makadawat tungod sa sitwasyon nga iyang nahimutangan. Simbahan, wala siya laing kadampan, adunay nagtukpod kaniya sa pagpanghita sa kahayag og kalinaw. Kini ang iyang labing gihangyo og gipangayo, bisan wala pa siya tinuoray na kaila sa matuod nga Dios nga naglihok sa dagan sa iyang kinabuhi. Luha, hilak, pagbako. Mapaubsanon gipanghayo ang giya nga dili masalaag sa dalan nga pagalaktan kay dili siya buot maguba ang kaugmaon sama sa nasinati sa iyang pamilya ug mga igsuon. Wala damha na dani sa iyang panglantaw ang mga kabatanunan nga aktibo ug dasig nga nangalagad sa simbahan. Nakapamalandong siya diha sa usa ka pamutana, ako kaha angayan usab nga mga lagad taliwala sa akong kasinatian?
at duna siya nabati nga pagduha-duha o kahadlo. Basin kong masinati rausab niya ang bully, negative judgment, in short, rejection aning mga tawhana. Youth Ministry, this is where you belong, an experience at home. Gidawat siya sa iyang pagkatao ug nasinati ang tinuray nga mga higala, mga tao nga mutimbayayong sa kasakit ug mukiya sa saktong dalan. Gikabig siya sa apil sa youth encounter na labing nakagiya sa pagbarug sa hagit sa kinabuhi. Sa pakiglambigit sa youth ministry, naghan pang mga formation ug activities ang nakapalig-on sa iyang pagtuo ug pagkatao. Life is chasing over here. Sa kalinghod sa unahuna ug kakulang sa paggiya ug sa dugang panghagit sa kinabuhi, nasinati na usab niya ang balik-balik na daotang damgo, daotang huna-huna, labihang kahingawa, kahadlo, kaguol, paghila, pagbakho. Abi niyag ligon na siya ug ang iyang pagtuo sa Ginoo, apan nadala siya sa kahuya. Depression keeps rolling. Dugangan pa sa hagit sa pandemya nga nakapugong kaniya sa paghihimamat sa mga batan-on sa youth ministry o pagpangalagad nga maoy diversion sa iyang time o energy. Suicide, the end point. Pagkatapos sa kinabuhi ang iyang nabuhat aron pagbugto usab sa kabalaka, kabugat o kasakit nga walay hunong nga mupukan kaniya. God is good all the time. Ang Ginoo maayo sa tanang higayon ug kanunay nga naminaw sa tinuuray nga yangungo sa kabus ug labing nanginahanglan. Napamatud-an ni Eliza na dili kayod sakto ug maayo ang desisyon niya nga magpakamatay. New life, born again, life is sweeter the second time around. Mga kataga nga halang doon sa pagbati ni Eliza karon, gihatagan siyag laing higayon sa pagpakabuhi. Laban lang, hindi ka nag-isa, kapit bisig, wag bibitiyo. New beginning to start again, to settle things, atubangan sa tumang kaisog, kadasig ug kalig-on, ang angay nga atubangon, og dili nadaganan ug kahadlukan. Eliza is now freely submitting herself to one counseling as well as family counseling alang sa miyembro sa iyang pamilya, alang sa pagbaton og reconciliation og healing sa ubang relasyon diha sa pamilya og pagkatao ni Eliza. Samtang anaa siya sa maong proseso, gipalig-on usab niya ang kinabuhing Kristuhanon sama sa makanunayong pagsimba, pag-ampo og pagpangalagad sa simbahan pinaagi sa youth ministry. If nalipay siya sa pagpangalagad bisan sa limitadong higayon tungod sa pandemya, unsa nakaha if daghan og nagkalain-laing activities if wala na ang pandemya. Ang Ginoo kanunay buhi sa atong kasing-kasing sa mga tao og komunidad nga gipadala niya aron pagpabati nga wala ta naginusara sa atong lawig ni ining kinabuhia. Ang mga gasa nga gihulma niya diha kanato, ang sitwasyon sa matag-adlaw sa atong kinabuhi maayo man or daotan, ligwa na lang kanunay atong pakikrelasyon kaniya. Looking forward for more meaningful or fruitful years in the youth ministry of this time, not wasting anymore the moment and time na gihatag sa Ginoo, padayon sa paglawig kauban ang pagtuo, paglaom ug gugmas sa Ginoo bisan pa sa mga hagit sa panahon. Barug batan-on kay gasa ka sa kayusahan, lakaw sa pagpangalagad ug ipasinati sa uban ang kaayo ug gugmas sa Ginoo. Sangyaw sa maayong balita ug makanunayong gugma sa Ginoo. Magpabilin sa tanang panahon bisan kinsa ug unsa man kita sa atong nahimutangan karon. Taliyo, barug.